Hello guys, welcome back again sa ating YouTube channel. So hello ta sa atong kuan dia 12 million subscribers. So congratulations sa ato guys, no. Salamat sa inyong pagsuporta. So karon ano tayo lakaw kay kuhaon na to itong diamond button sa YouTube kay lagi 12 million subscriber na dia. Naman to diha kuhaon daw sa kuan, nagipabuhat na ako sa bulon siri. Kanang manghimo ayo kun lapida. Manghimo po daw sila og kuan. Diamond button sa YouTube, diamond button. So nagpahimo ta, no. So congratulations sa ato. Pero di na to makuha karon kay kuan man god. Insecure man karon sa Cagayan de Oro. So paabot lang ta guys, i-update lang ta mo sa atong diamond button. So salamat sa pagsuporta. Saba kayong ang hero sa mong kuan silingan. Wa man na ilang hero, great din. Great dinosaur. Napod mero na nakapakita si Polar. Ito Polar. Oh, nice Polar. Polar. Kuha na si Polar. Pure breed na siya sa kuan guys. Pure breed na siya sa Siberian Husky na siya. Lagi hindi wala bang muto Siberian Husky na. Pure breed yang parents na. Galing lang kay adapted man siya god. Manay nana yung itsura askal. Polar. Buka na sa Polar. Hindi mo hagsag ni tao. Grabe kabutan ngero. So maulan to guys ha. Salamat.